grabe ya. Dia sabi dia dah. Alam niya ba? Minta dia tangungan bagi. Kami sila banyak tagay ba. Kami usawa na wa tay kwarta. Kuano nga ang diskarte na to ba? May pangkultap sa tuntong armas to. Kahol ba dagkan na mila tayo. Kulit. Kulit ba na? Kumanda. Magkakuha ta. Kaludap ta. Tunga katao. Sabab. Kaputid ta. Kaon ta. Kuni para natay pantagay ba. Oh, Sumban din. Sumban na yun. Hindi kami ah. Mungkin-mungkin setengah rikit. Itu di area hari bingung nya. Kawian ba sebenarnya nagtambay-tambay nga rin. Okay, daghan gi magtambay diri ba. Tindog to. Ya, landong pa kayo. Sa. Ay magtambay diari. Nih, tambay dito eh. Nindot di antarong kit. Ako sa nagdakdaan ba. May duha ka tambay ba mga to. Uno. Maklit niya. Ay, kawan. Astig ba para? Ilan na gina. Astig ba? Look ito na hatag ngayon. Mau tayo diskarte lang. Oops. Dapat na ba? Hatag ni Ulga ba ya? Hatag cellphone mo. Sabihin na mo ba? Para di ka ano na ako ba? Saan na ba? Cellphone ni. Aw. Taro ba? Taro ba? Ayun. Bago ba ni? Kasi bago ko. Asa may kinabuhi mo kapalit ng cellphone mo o inihatag na naman ihatag na. Dali. Ngikip. Nasa nina no. Bola. Ha? Bola nina mo. Nina. Bola. Li. Mahal din. Mahal. Bigyan lang mahal no. Li. Bola, bola. Kuatay. Dali. Kip. Nah. Run. Run. Ilan na to? Nailan. Ay cellphone. Apa kanina? Balik yan lang. Dandig yun. Kaya lagi dun. Wah, natapay plutan. Taktok eh. Ay, may ustad rin. Bilhan ka na. Rahan at bro. Bating naong siya bro. Kurtahan kin. Guwang na biya bating. Gabaan tanin sa. Suswa ni gabaw. Watay patagay ni. Gabaw. Harap to na to. Mapunay be. Tuntok. Hold down. Buat nak. Buat. Wow! Sama nak. Ha? Sama nak. So, hold down. Sure, hatag ako ninyo. Hold down. Oh, apil niyo ako sila ikihat mo. Sa ikiha. Mga hold upper, kay hold down. Sa ikiha. O someday, sa English ng hold down. So, ubos ra. Pailabot babaw. Yung hana. Kaya gusto mo. Ikihat mo. Go sa dia. Ini lang siya di mo. Wala na. Oo, isulong nyo man. Ako, butan dito, basta ayun mo. Ayun lang ko na kuha na ha. Run. Ayaw, cool bata, magkukulay. Run. Ayaw, cool bata, magkukulay. Wah. Ila dong. Ilan to tong pusil na tong ko. Pantagay tadi ba? Pantagay. Pantagay na pepul nga. Bakit na kanip. Ugaw man kayo. Asam nagikan nagkauling mo na. Murag. Diin. Suhana sa. Murag. Ang tuwa. Kapit dito silingan ba? Basi ni. Sid kini sid kay arang murag mahal ni siya. Kinag sa plato nga si asa nagikan no. Murag mag gikan ni
Wala mo tayo-tayan. Minutan siguro niya. Basta. Na natin cellphone, no? Cellphone. Nina Yung branded. Branded. Tara. May pag nahinay lagi. Makapalit ito sa tagas to. Tag naila din na to. Naila daw. Naila. Naila. Naila.